sa Tesalonika dili pa ni siya dugay na nga mga igsoon. Bago pa ni sila. So muning doon na tayo basihanan kung giunsa ni Apostol Pablo pagatiman sa mga bag-ong mga magtotoo. No? Kung unsa siya alang sa mga bag-ong magtotoo o unsa pod ang mga bag-ong magtotoo para niya. So maunay siya ang sulod niini nga mensahe. Then sa katapusan, dunay usa ka dakong encouragement mga igsoon. Kundi nag-discuss ni naglakop ni para natong tanan. No, gigan dinhi dunay balos. Okay? Ganinan, tanong ko sa palibot kay daghan man mga dili ginikanan, murag baliwala lang, no? Pero kung matanaw na to ang katapusan sa mensahe, nag-discuss may tungod sa balos. Nya kay ang gitagag kabukaton sa igsoon pagka ginikanan man og mga bata. Di tingali makanauna ang single sa ni nga murag wa mo koy appeal ani siguro kay dili pa man ko ginikanan. Pero sa wala pa ang katapusan, sa dili pa katapusan sa pagani sa sinugdanan nag-discuss ini aron mga kinabuhi no wala man ingon dinhi ang mga bata. Kundi kini aron makakinabuhi ang bag-ong mga magtotoo sa balaang kinabuhi alang sa iglesyanong pagkinabuhi kinahanglan ang aspeto sa pag-amuma.